Mo siya magkamaro, mo siya pintal diri. Ano turukin. Ato ka ito assistant do. Ako na ilang ko mga kaburong ha. Ako ilang porman. Ikaw ilang purman? Oh, Puro mandar? Ano na mga puti-puti. Balik ka balik ka bro. Pintor sa construction. Daro nga yun diha. Ito nga. Pintor na siya di ay. Tigbasa lang. Dili pintor. Ito diri. Dahil ko karang tag-20 ang lingkod. Muna tip oy ang tag-20 ang lingkod ha. 50 na. Kwinta kay Hugo kilo. Awa di ha tawag ko sa ka. Mahal kayo pintaron keton ke 170 na. Ha? Kapila? 170 ang 1 liter. Ang 1 liter 120. Kaya ka na brokin? Kaya bro, game kaya. Ano na ko na nabita kay mawag signal na sunahan eh. Kawanan na ba? Wala din namuwan ron. Itong live ron. Oo, kano? Oo. Pilo na tanan oy. Bali ba? Badi, may manag kubo diya si Joy. Tataw kami. Holdi. Ano mga kayo, nagsisis ha? Dahil ka nyo natataon. Turo nga ka, Red Horse, bugnor na ba? Kaul di tarong ati, yala dahil kong ati AJ di. Uhaw na ni. Yahaw ang naw, pero alari ang istiyan. Sige ka po naman na. Taas sa di mo eh. Ay, wala lang gawin sa kabaro kay nangilok to yung ori. O na si Madam Grace ni ha. Ay, gituhan bro, game ano ko ang pintal. Mahal pa kayo liter na 170 na ba? Ay, ito na. Saya dah bro Kim. Ini saya bro Kim. Sayo blue. Sayo. Sayo kualaili. Ang palalim mo, kualaili. Bro. Hapit naman ni usa ka oras bro wa pa man humas mabaw. Mas lain lagi usar may palit niya. Yung ka daw lagi gimawa ang signal. Balong pepe. Ha?
Kananya na balik bro. Asa ba? Kilit bro ka mo. Kilit bro. Chuk gina. Adam jadi anu lah. Tidak, dos siya ba? Dos. Oh, kwarta lang bayad. Utang lang usa, utang di ko. Nasi rice dah. Apila na tanan diha, balag di ato, apila. Kara na ka. Ben! Tawag ka ba? Awa. Isi. Oh, ada kabrong. Kaltas ka po. Kaltas ka po sa trabaho. Asay na kuha na lang imo ha. Di. Si Quinta na lang gyud. Ah, brutaligsik na gini. Lah, matos kayo no. Tadong. Burag Ato, kuwan. mau niniro pa daw na uwan mga kabrong. Uga naman din yo. Ay na balik-baliki kay diha para kuan. Kilid sa kilid. Ay kanyo bag. Para ini guman sa uwan. Oh, lad. Nga. Sarap. Laka ba kay di man ko man. Mag-live ka punta bahala ko mo tan-aw. Di salamat sa one viewers diha. Ay, Kada. si Ma'am Sibugay gwapa man Bro TV. Masibugay. Na si Ma'am Sibugay gwapa oh. Si Brongkin tara si Brongkin mo. Oh, na si Nilindo sa diha, mga Brong. Gara ko. Shout out si Ma'am Sibugay. Shut up, Ma'am Sibugay. Sibog-sibog na ha. Salamat kay sa pagtanam Ma'am Sibugay. Pero wala na Bro TV. Nanangita Goryo. Asa si Goryo di ron? Goryo, asa? Sibugay. Asa na? Pero ba sa signal? Ako mo shout out sa ko sa kong motor nga karaan. Mo ni mga kabarong ha, kung motor nga karaan. Pila ni katuig motor? 7? 8? 2014 man eh. 8 2014 man eh. Oh, 8 na ni katuig. Likuran na loyan na taon. 8 katuig mga kabarong, wapay lisensya. Lalo 8 katuig pero wa pa marehistro. Ati kisabat sa tiyo ani. Kanang imong motor dong, nalakay ko nalakay rin. Wa pagapon nga doon ra magasaltiyo ta. Doon lang iyo, sama ito, palayo na to. Ay ito din palayo. Yan dong bro. Hey. Pinta. Lang kanina sa Oh, maaro diri na po ako ma'am. 8 na ni katuig. na abaw na. Guba ang brake. Ang break. Guba ang lingkor. Pahita pobre hagid. Pero kusog gyapon mo dagan. Pero kusog pa mudagan. Nga kung kuha na oh. Yan tas guba. Oke, gisa mi naglutog budbud ron. Why na Gora ni kamay. budbud nga way kamay way na diri. Ikamot mo tag naon kay kuan mo mga nang sa iro. Kaya sa kalibur ka, mag-condition. Oh, mag-live ka punta, bahala ko mo tanaw. Ano ba mo naik, pasangalin mo share. Oh. Mahal siya naman, yung mga manso na manibalis mga pobre diri nga. Pero mali pa. Ayay bro, sabi. Oh, siya, si Matoy Badlong na. Istari si Matoy Badlong. Kasi yung gano'n sa imo may kumat. Oh, si Louie ha. Si Louie, si Matoy ha. Bro, kaway-kaway siya na bro. Nabahay. Nabahay, balik may nitan na ako.
Pareha dito din mama, signal po rin, burag ikalag-kalag sad. Bagyo, ang bagyo, di ba, signal number 1 mo tata? Ning magi nitipas ang bagyo no? Ano ka burong kim? Nadlo kay ni Burong Kim di ang bagyo? Ha? Si bagyo ha? Bagyong Queenie. Bagyo Queenie na sad? No, na si Queenie. Bagyong paing si Bagyo Queenie di ay? Bro, siyaw siya. Kuan ba? Ano ba? Di ay kala sayo lang kada ay. Taliksik ka bro. Mas pasiyo di kita ligsik na. Wala ba tayo atop? Ay, ako kaya to, uspan natin, ang uwan, gusto ng uwan, ako uspan. Dere signal na. Oh, mami, siya na mami. Ha? Live ba ni? Payung nga ni dili ito. Payung na tudok ko ba? Ito na? Karon pa yung mo inig ana ba? Luya sa motor eh. Dili to kaning alit. Game na, pinakalagugang. Oh, man siya taga Taytay, Danau City. Oh, na si Dodong to pero Dodong Inday. Inday dito day. Apa, badlongon nga. Ang badlongon nga si Odin. Sa Ma'am Maricel. Oh, shout out ni Mama Maricel. Oh, shout out sa team mo amiga oh. Shout out sa amiga ni Burong Kim. Shout out to sa Oh, shout out sa mga Montibon. Ah, daghang kay mga bata diri, manilig sementeryo, mao sa nilang pangwarta sa diri. Ah, siyawin lang uwan ni mawam ni uwan na. Nibalik mag-init. Bro, sa oras mga tamahuman ni Burong TV. Belakang, umar ka po rin. Ay, baka mahuman na mahuman na. Ang pilay sohol sa mga bata higay sa usa ka ay balik sad mawawa mga signal. Kinikit siya man ni si madam ni. Mateo, sige mo nagaglaag dong. Hindi mag-away ha. Siyaw, si Burong. Burong hindi naman mo sayo nga. Dancer magkasaunad. Sige na ino ba tayo? Pasayahon ko rin sila dito, ma'am. Bro, tim mo, ganun. Daot na sa niga ako. Oy, salamat sa mga viewers sa mga burong sa mga itong live. Okay, salamat. Watch ni Burong TV. Agi lang ha, kapit naghapon. Oh, musayo gaboni bisag wa pa kainom. Susayaw de Bro TV balag. Ya, bisag tayo ni ko sayo. Magkoya ta mag-vlog ya tayo. Na-monetize sino daw, ano mo tayo mag-vlog ani? Kasi yung sambaron. Nakuha sila nagputol. Oy, Burukim, bura ko kagwati mo sayaw. Bura ko kagwati mo sayaw. Burong. Okay. Pinakamay mo sayaw, ma'am. Oh?
Oh, mana si pinakamayo ni siya masay. Mawawon masad. It's my... Oy, te! Renders ko na, te! Hindi ka maluwi ka... Oh, madam. Kim? Siya, wig tanong ka ng matsudan siya Makabaro TV ba? Pinakamatsudan siya. Hmm? Biya, mapadulot na kamay, basin mo ko na ni mo. Ay. Yan naman ka diha, relax ko sa ta. Ato na yung sa kauras, happy to. Yan, nag-raito rin siya. Oh, largo rin siya. Pabangko na kung madlungo na. Naniot na ka? Bantay ha. Bro, happy na dyan na Bro TV. Happy na madugay. Kumusta man ang China? Lami ang mga lumpia dyan sa Shanghai? Onya naman, mapamili sponsor lagi. Ano na nakubot ko pa sa noon na kaya may budget. Dagan episode niya dahil. Bro TV, sa China, asa naman itong, episode? Na-marking, na-episode na sa mo mo, na-marking. Diyan sa may tunga oh. Ako din ako pakita, wa mo ko ligo. Bro, okay naman panahon no, din mo wan siguro eh. Unsa man siya ni Uga? Bro. Onya ra ko pakita sa ko ang live. Bobby mo niya. Ako lang ano siya, kuan ba? Ano yan? Kung gano'n ka ba ito, naniagi mga kabarong. Agi. Naniagi spintal ba? Agi pero may kita. Unyara, pintal na tubangan? Yan ang mga tubangan, mga kabarong. Dami dati mga istak. Naguba naman. Ang luyo sa mong balayaw, nadyo ni katang, may baha eh. Mura na turot sa gatong katang eh, no? Nahurot ang katang kay Kusugi Mangwas, Bro TV. Imno ron di guman Bro TV kay way lami ang kuno ba? Way lami ang sila. Lami ka pong kulapo bro. Mas may to rin kay bugno kay ba. Bro happy ta gini mo sa kauras, bro happy ta sa tamahuman. Nga, ratsada ta na rin, gagawin dagko, hurot ko ni Bro TV. Pero dapat masiguro dyan ang katang, oh. Basta kusuking uwan ba, mubahag ibalik. Nagkagabong katang ba, di mahurot ang katang rin mamoy.
Aw kagang gyud ta, ngilig ang kagang na daghang kagang diri. Pero maka high blood. Eh. Ini human to ka, masakit ato tagkugo. So how ya? Kumani ko din napita bawa masignal. Bro TV, naglabura ko buko. Init kayo. Ba? Oh. Bant sa ka katong iro. Cargo gyud ka buling. Mahal pa sa kilo sa ilang alimango, 700 ang kilo sa alimango. Ang kilo diri man 500 pero katong kuha ni Burong TV ma'am asos ang among uncle rin nagkaon kay pagkuha nakuha niya karon niya ni chat din siya. Burong TV, shout out si Ma'am Imiros, Divine Blood. Mami Meros, Divine Blood. Oh, salamat limango ma'am. Oh, niyan himang nga mo uncle nga gindawi ah. Mana ni mo? Diyos guru. Sponsor sa Red Horse. Oh. Mo to mo kamugwa. Kamugwa kay bagwa pamili. Daghang kay tao sa cemetery no? Pasod man kining adre gilid sa cemetery. Pero bawal lang dito ang kuan, bawal mag-standby dito kay daghang kay mga pulis. Na magasuod dito kanarang mga limpyo. Ang maglimpyo. Kuwi. So, Burong siya siya kamay para 1 minutes lang para ma 1 hour. O isa-isa sa mabawsad. Oh. Itaro nga. Daghang salamat naman si mo guys, imong pag-watch ha.